Ay mga mo guys, may buntag na to guys, mamahaw na nyo guys, natay Sud Andre, Pinirito, nga isda. Pamatik. Muna siya lifting isda goy. Banto kay gunod. Banto kay gunod yun. Banto kay gunod ang lifting berbuya goy. Napatay silyo hang kayo. Ilaw, sayang. Awan ni panitay goy, largo ni hangkab goy. Goy, salamat sa pag-uban sa pamahaw goy. God bless niyo goy. Thank you.